nga Hmm. kuan ba kadumdum ko ba katulad ang nanak kong Azrael Hmm. kuan ang nahimong challenge ato kadi man lang kay na cesarean ko og high blood ko taas kay akong dugo. Hmm. Ang pinakakuan nato katong nanak ko kuan ba delivery room nga delivery room kanang OR operating room Everything wrong. kanang akong pag kahibal-an gyud ang ingon sa nag-assist nako nga nurse kay ingon ba siya nga isa ra gyud sakit ani ma'am kini yung pag-inject sa anesthesia. Hmm. So nagtuod jud ko na maori gyud pud na kay mo na pud na akong research YouTube daan nga kaisa nya rare kay nang naikaduha nga inject. Pero katong pag-abot sa ako di ba ni abot tog unom jud ka injekan kay laom daw kayo akong spinal cord. Hmm. Nya dito sa ikatulong nga inject grabe man jud siya kay kasakit. Dito sa Katulo. pero tanan nga pag-inject sakit jud gikan sa una. Nya wa ko nag-expect na may ana ba ilis-ilisag dagom kay laom daw kayo akong anesthesia. Pag abot sa ikatulog grabe na gyud akong hilak sa Ginoo ba daghan kay kog na kuan daghan kog na hinumduman ba. Nya Yeah. nag-angko man jud ko sa Ginoo na kanang Luwas na bitaw ka adto. di ba nakadumdum lang yun ko. Nakadumdum ko sa akong kuan pag-antos. Lagi. Nag-ampo man kita sa Ginoo nga luwason ta na maluwas ko ato. Hmm. Pero sa ikatulo na injection mura pud ko og na kuan ba nga basing kabubuton sa Ginoo na di na jud ko makakaya kay grabe naman jud kaayo kasakit gud. Kailan ko nga mamatay na jud ko na ako'y nangadumduman naman ko'y gipangsulat lagi nga mga panugon sa katong akong notebook. Pero Katangan di ba? kato. Pero pagkuan katong ikatulong nga injection gyud dito ko nakakuan ba niyo ko sa Ginoo nga daghan pa man dahil ko wala natugon sa akong pamilya Lord na ako. Sige kog hilak dito sa OR Lord. Nalimtan tugon. Daghan pa ko tugon na nalimtan bagsulat ba. Ko kakuan niya og mawala ko di ko makapamilin sa inyong hawa ko kuan daghan pa kaayo niya. Sige ko hilak sige ko imong tabang Lord ay sa ko Lord kay akong pamilya dito wa pa ko nakakuan dili pa ready. Di pa ko pwede mga tay Lord di ko gana niya. Tibahan to jud abot og unom ka injection ay ako nakuan. Pag abot sa unom ka injection di ba ngayon ko nga nim namakpak ba ito sila mura sila nalipay kay makuan na gid masugdan na jud ang operasyon. Namakpak ba sila doktora o katong mga nurse. Nagpasalamat jud ko kayo sa Ginoo na nabuhi pa jud ko nakasurvive ko kaming duhang bibi nakasurvive ko nga kay niya sa akong pagka-survive naingon jud ko sa Ginoo nga hinahinaya na gid nako istorya akong pamilya sa mga angay nako ipanugon before ko mukuan kanang mentras buhi pa ko para kabalo na mo sa inyong buhaton. Lagi ay. Luwas ito ka adto. Ano ito nga ito. Nakoy kuan lang ba ako'y kuan sa imo ay lang guglain nagsabot kay kita tanan tao mawa man jud ta wala ta kabalo kamus wala ta kabalo kung karon ba or kuan mang kamatayon baya mura baya na siya kawatan hindi nato mahibal-an kung kamus kay Ginoo ra man jud mabot sa tong kinabuhi. Natana ko kuan sa imo ha kanang ako lang malihog lang ko ba nga maabot yung panahon na kuan kanang kaon na gid ko Ginoo okay siya magitag iyas tong kinabuhi kung moabot kung tanan na kanang kuan ba karang kung abot yung panahon nga kanang mauna ko sa imo
Kanang Tawing. Huna-huna. Nana. mauna ko sa imong habanan, tapos malihog ka na ko sa imo. Ansang po. Ansang. Nanti ansang. Ay, blood na baya ko. Lagi. Mga panila, nabuhi na lang baya daw ko nakuskuan. Yung pas mga tao, nabuhi na lang daw skuan, tambal. Kung ano tambal, tiglo na. Lagi. Gasya. Yung tanan. Ay, Ginoo ko noon ko nagasal sa Ginoo, pero ako tanang isa sa imong gusto na ko isa sa imong dumduman ko. Maabot ang panahon na mauna kong babay nimo. Kanang kuan ba? Kanang yuta daas likod wang ba? Yes. Ito ko. Agus likod sa balay gud nga yuta gud. Ano yuta da likod sa balay? Oo nga. Ayaw gid na ibaligya wang ha. Ayaw gid pugnan gid ta na pugnan gid ka na ko ana ayaw makinaon sa kinabuhi. Ayaw gid na ibaligya nang yuta da sa likod wang ha. Kaya, baligya mo ka. Di basin ba wala na ko niya kuan kanang magkalisod mo niya inyo na huna mo baligya nang yuta sa likod. Tapos likod mo, baligya mo. Baligya mo na ito. Basta panaad dyan sa ako yun nga magkinaon sa ayaw ginagi Ano man? ano Hindi mo na baligya. manggod pwede ko Kaya naman, lagi. di manggod na ato gud sila man. Klaro. Kana ilan na sa rin mo. Ayun na baligya kay ila man ang panisaw bisun babae sa atong silingan. Ay baligya. Ay, klaro. Ay ginabaligya wang di ba yung ginaato ila ng panisaw bisun babae na to silingan. Ay, klaro.